Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga kaSiargao. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibok kalibutan. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga healthcare workers og mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Maayong buntag, mga kaSiargao. Good morning, Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am Mariel Escalera. Salamat po, maayong buntag. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. O sa atong mga viewers, commenters, reactors, salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kaSiargao. Dili na maglangan atong pagkasayron karon ang kahimtang sa panahon. Gikan na mismo kang Ezra Bolquerin dito na sa DOST Pag-asa. Good morning. Magandang umaga. Alamin po natin maging lagi ng panahon ngayong Tuesday, May 4, 2021 at sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, easterlies pa rin po yung prevailing weather system natin kaya't makaranas pa rin po tayo ng warm and humid condition sa buong bansa. Na kung saan dyan naman sa may eastern section ng Visayas at Mindanao, makaranas naman po ng makulimlim na panahon, dala rin po netong easterlies na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat-pagkulog. And for the next 3 to 5 days, wala naman po tayong nakikitang namumuong sama ng panahon o LPA na maaaring makaapekto sa ating bansa. Naman po sa Visayas at Mindanao, yung eastern section ng Visayas, dyan po sa may eastern Visayas, as well as yung sa eastern part ng Mindanao, sa may Caraga at Davao region ay makaranas po ng makulimlim na panahon, dala po ng easterlies. May mga kalat-kalat na mga pag-ulan silang mararanasan at mga pagkidlat-pagkulog. Pero yung nalalabing bahagi po ng Visayas at Mindanao, fair weather condition po, medyo maaraw nga lang yung magiging panahon natin dyan. Mga isolated rain showers lamang po kung ulan man. Yung mga pulo-pulong mga pag-ulan pagdating ng hapon at gabi, posible pa rin po yun. 26 to 32 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura dyan po sa may Iloilo, as well as dyan po sa may Cebu. 26 to 31 naman po dyan sa may Tacloban. Cagayan de Oro, 25 to 33 degrees Celsius. Zamboanga ay 24 to 34 at dyan po sa may Davao around 25 to 31 degrees Celsius. Para naman po sa kondisyon nating baybaying dagat, wala ho tayong nakataas na gale warning kaya't malaya ho makalayag yung mga kababayan nating mangisda o yung may maliit na sakyang pandagat, pwede po silang pumalaot. Ang araw po natin ay sisikat 5:32 AM at luluwag ito mamayang 6:14 PM. At yan po muna ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bolquerin, magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kaSiargao, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa panahon. Gikan na mismo kang Ezra Bolquerin, mga kaSiargao, sa DOST Pag-asa. Mga localized thunderstorms o mga hinay lamang na mga pag-ulan ang masinati, labi na pag-abot sa hapon o sa gabi, mga kaSiargao. Good morning po, mayong buntag. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Katie Bunao. Salamat, Ma'am. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shout out po sa Boticario family na namati sa inyong kuman. Labi na kay Nanay Mirna, Tatay Kulot at Dayan. Salamat. Gikan na kang Ma'am Lovey Boticario. Salamat po. Good morning. Good morning, Sir G. Gikan na kang Ma'am Esther Cagas o sa mga taga-mainit. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pang-greet ko happy birthday sa ako, Sister Caroline May Mantilla, cousin Russell Vic Alboro Mantilla, and nephew Chris Suj Vim Bosio Balagon Mantilla. Happy birthday po, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Charles, happy birthday sa imong mga cousin og sa imong manghod, maguyang nga si Ma'am Caroline May Mantilla. Salamat po, good morning. Magandang umaga, happy viewing ug happy birthday po kaninyong tanan.
Pa-shoutout po, gikan na kang Kim Pagado. Salamat, good morning, maayong bundag. Dahil na maglangan mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita. Dini na sa itong programa, Baranggayanihan, nagpadayon sa atong isla sa Siargao. Nagpadayon mga kasyargaw ang Baranggayanihan nga programa sa atong mga kapulisan din na sa atong isla sa Siargao. Ingon nga paagi sa pagtabang sa atong mga katawahan nga nanginahanglan ni atong Mayo 2 ang personahe sa Del Carmen Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Mary Jane Valenzuela uban sa mga barangay officials, barangay health workers, BPAT, kabatan-unan o drug surrenderers sa Barangay Antipolo may pahigayon sa clean up drive feeding program o tree planting activity kabahin na usab sa maong programa. Samtang sa munisipalidad sa Socorro, ang personahe usab sa Socorro Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Noel Cresbuque uban sa KK ug Kamada Socorro members mi-initiate o mi-pahigayon sa hinabang para na sa katawhan. Samtang sa Santa Monica, gihimo usab maong mga programa mga kasyarga uban sa Santa Monica Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Master Sergeant Romel Platil uban sa barangay officials, BPATs o pagpangulo ni Honorable Rustico Pomoy, ang barangay captain sa barangay Abad Santos, Santa Monica. Gihimo niini ang feeding program activity. Ingon nga pagsuporta usab sa Labor Day. Samtang dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa, gihimo ang pagpanghatag sa mga binignit sa mga bata sa Barangay 12, ilalom sa gipahigayong food feeding activity. Samtang gihimo usab ang libreng gupit sa maong barangay. Gihimo usab ang clean up drive activity aron na ma-empower ang komunidad. Ilabi na ang mga kabatan-unan para na sa kampanya nga greener, cleaner ug safer puloy-anan og ang pagka peace-loving community diri na sa munisipalidad sa Dapa. Good morning Kuya G, pa-shoutout kay Sam og Jegs. Thanks, keep safe. Giga na kang Ma'am Tiffany Borja. Salamat Ma'am Tiffany, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, a special program for employment of students orientation gihimo na sa Pilar. Bisan pa adunay pandemya karon, ang LGU Pilar nakapahigayon gihapon sa pag-implementar sa Special Program for Employment of Students kun SPES program nga nagtumong sa pag-asister sa mga kabus og deserving nga mga estudyante og mga out of school youth aron na magpadayon sa ilang eskwela. Ingon nga paghatag nila og mga income pinaagi na sa employment. Kini nga aktibidad gipaluyuan usab sa Department of Labor and Employment kondole aron usab makahatag og valuable experience alang na sa mas maayong school to work transition. Kini nga programa gipasaugdahan mismo ni Pilar Mayor Attorney Maria Liza Resurrección kagahapong adlaw. Ingon usab nga pagkonsiderar sa mga estudyante nga tabangan kini para na makapahigayon pa sa ilang pag-eskwela. Kini uban sa MSWDO nga si Miss Marife Villa o ang officer nga si Miss Marife Villa uban sa staff niini aron na mamahimong malampuson ang maong orientation o programa mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang munisipalidad sa Pilar mi-adapt na sa digital fish catch monitoring.
na ila mga kasyargaw ang munisipalidad sa Pilar ingon nga game fishing mecca of Asia tungod na sa tinuig nga Siargao International Game Fishing Tournament ug ang pagkaproduktibo sa marine waters niini nga nagresulta sa abundance sa mga isda sa maong munisipalidad. Pero ang maong mga fish cash mas maayo kung adunay tarong o matinud-anon nga management maong sa pagkakaron. Ang mga fish buyers sa Pilar mitubag sa hagit nga mamahimong parte sa solusyon pinaagi na sa pag-adapt sa digital fish catch monitoring system ilalom sa RPH Philippines. Kini nga sistema nagtugot sa mga buyers nga mapadaghan o mapadagan ang ilang negosyo nga more efficient pinaagi na sa secured nga transaction records o mga otomatikong pagsuma sa mga presyo, mga halin, pila ka kilo ang nahalin o mga reports para na mapalambo pa ang mga decision making sa usa ka fish buyers. Kini nga sistema pwede usab ma-download dito na sa Play Store mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na usab mga kasyargaw sa munisipalidad sa Pilar. Salamat po, good morning. Mayong Tuesday ka natong tanan, ilabinan sa imo, Kuya G. Paki-shoutout sa ako kaubanan na mga maestra sa DCW sa entire municipal non-clubber o sa akong parents sa Dinagat si Tatay Sonic o Nanay Perla Idera. God is good, gikan na ka Ma'am Laylay Idera. Salamat ma'am. Good morning kanimo din na. Salamat mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin, online pre-registration sa COVID-19 vaccination sa Butuan, abli na. Sugod kagahapong adlaw, mamahimo nang makapa-register online aron na maapil sa COVID-19 vaccination program ang mga taga-Butuan. Magsugod ang pre-registration karong adlaw o kagahapong adlaw May 3 hangtod na ugmang adlaw May 5 sa mga residente sa Barangay Lapu-Lapu 18 to 59 years old nga adunay sakit niini isip pagpangandam sa pagpangbakuna sa priority group A3 o ang mga adunay comorbidities nga mao'y bakunahan human sa priority group A2 o senior citizens. Ang mga adunay comorbidities dako og tsansa nga magrabihan kung matapnan sa COVID-19. Maong sila apil usab sa priority nga maprotektaran pinaagi na sa pagpangbakuna. Mga kasyargaw, adunay gipahigayon nga pre-registration ngadto na mga kasyargaw sa maong barangay. Ilabi na dito na sa Barangay Lapu-Lapu uban sa mga officials sa Butuan City, mga kasyargaw. O kanang latest updates dito na karon sa Butuan, mga kasyargaw. Good morning, mga kasyargaw. Happy viewing po sa kanong viewers nato karon. Salamat kaninyo tanan. Ilabi na kaninyo mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa, Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 5th batch sa COVID-19 vaccine may abot na sa Dinagat Islands. Niabot na ang 5th batch sa COVID-19 vaccine rollout kagahapong adlaw, May 3, 2021
sa 7 ka rural health units sa lungsod sa Dinagat Islands para na sa second dose sa mga health workers o first dose alang na sa mga senior citizens tungod kay usa sila sa mga vulnerable sector nga dali matapnan sa COVID-19. Importante ang pagpangbakuna tungod kay mao kini ang usa ka pamaagi aron mahilikay og maprotektaran ang panglawas sa COVID-19 og malikayan ang pagkanat niini. Kini gipaningkamutan sa Dinagat Provincial Government mga kasyarga ubos sa pagdumala sa gobernador niini nga si Kaka Bag-aw uban ang Department of Health aron adunay COVID-19 vaccines nga maggamit. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa Dinagat Islands. Adunay niabot na 5th batch mga kasyargaw sa mga bakuna sa maong isla mga kasyargaw. Good morning po, mayong buntag. Kaninyong tanan, dinisab sa atong isla sa Siargao gipanawagan ang tanan ilabi na adunay mga comorbidities nga magpalista para na sa pagpambakuna dinhi na sa nagkadaiyang munisipalidad sa atong isla sa Siargao mga kasyargao. Good morning po, mayong buntag. Kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargao nakatala og 93 new confirmed COVID-19 positive cases. 57 ang naka-recover ug walay na itala nga nangamatay. Maong ang kinatibuk-an karon 10,194 COVID-19 cases na ang Caraga, 904 ang anaa sa isolation, 8,939 ang naka-recover na, samtang 351 ang naitala nga nangamatay. Samtang mga kasyargao sa Surigao del Norte, adunay naitala nga usa nga new COVID-19 cases sa Claver, usa sa Higakit ug usa sa Sison mga kasyargao. Mga na latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Makonto mga kasyargaw, ang latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 mga kasyargaw. Good morning Kuya G! Kuya G, pa-shoutout ako sa tanang taga Prince Fuel Station sa Barangay Sayak, sa Kangkuhoy, Baragakay, Santo Niño, Abad, Burgos og duha ka branches diya na sa Dapa og dire sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G, God bless. Gikan na ka Ma'am Marilu Pobe. Task Force Kasanag Organization, San Benito, Surigao del Norte. Good morning. Happy good morning Kuya G. God bless. Gikan na ka Ma'am Annalyn Glimani Arlan. Good morning sa mga taga Task Force Kasanag. Good morning po, shout out po kaninyong tanan. Ilabi na sa San Benito. Salamat po, good morning. Maradyo na buntag Siargao noon. Gikan na ka Ma'am Sheila Raygo Digos. Salamat po, good morning. Good morning Siargao Island. Gikan na kang Sir Nexon Buo. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita, kapin 600,000 pesos nga shabu nasakmit sa kapulisan. Nasakmit sa kapulisan, pinaagi na sa Anti-Illegal Drugs Operatives Operation ang 55.02 gramos nga shabu nga nagkandidad sa 649,236 pesos og naaresto ang duha ka drug personalities sa Caraga. Sumala pa kang PNP Caraga Regional Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. nga ang maong nasakmit nga mga shabu gikan sa gipahigayong bypass operation dito na sa lodging house sa Porok 5 New Road, Barangay Limaha, Butuan City. Naila ang mga naaresto nga suspect nga si alias Aziz o Aziz Nogas Mala, 25 years old, residente sa Porok 2, Barangay Ongyu, Butuan City, ug ang original nga Pinoy-ana niini dito na sa Iligan City. Samtang nasikop usab si Rindon Bayobo Ibasco o naila nga Wewing, 44 years old. Minyo
kini oga nagpuyo sa Purok 1 Barangay Ambago, Butuan City. Nakumpiska usab ang mark money nga 20,000 pesos o kwarta nga 1,050. Duha ka heat sealed transparent plastic sachet nga adunay shabu value mga kasyargaw adunay drug board value nga 649,000 kapin. Usa ka sling bag, digital weighing scale, assorted drug paraphernalia og duha ka keypad cellular phones gikan na sa mga suspetsado. Ang maong mga naaresto ana karon sa custodial facility sa Butuan City Police Station 1 og nagatubang sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kato ang latest updates nato karon mga kasyargaw. Ilabi na sa maong mga suspetsado nga nasikop sa mga kapulisan. Para dyan nabuntag Kuya G, pa-shoutout ako sa asawa na si Isaac Crisologo. Sanan more powers to you. God bless sa Siargao TV. Salamat Sir Perlo Crisologo o sa mga tourist van drivers din na. Salamat po. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok. Thank you po. Samtang sa laing bahin sa mga balita, din hina sa itong programa, Pangulong Duterte, gibakunahan na. Natupukan na o nabakunahan na kontra COVID-19 si Pangulong Rodrigo Roa Duterte kagahapong adlaw Mayo 3, 2021 nga mismong si Department of Health Secretary Francisco Duque III ang mipahigayon sa pagpangbakuna kaniya sa usa ka post ni Senador Bongo makita nga natupukan na ang Pangulo sa unang dose sa bakuna nga Sinopharm nga kasyargaw o gamit ang mga permit nga compassionate use permit mga kasyargaw. Sinopharm mga kasyargaw ang gitupok kang Pangulong Duterte mga kasyargaw sa first dose ni ini. Atong makita sa video ang maong pagpangtupok sa kang Pangulong Duterte nga si mismong DOH Secretary Francisco Duque ang tupok sa bakuna mga kasyargaw. Pa-shoutout ako Kuya G sa Barangay Hubang gikan na Cancer Nixon Ball. Shoutout sa tanang taga Barangay Hubang. Oga congratulations usab sa Barangay Hubang kay aduna nay pagka-Disyembre kun mahuman na ang maong Hubang Port, mas pindot na ang ekonomiya dina na sa Barangay Hubang. Good morning po, maayong buntag. Maradyaw na buntag, Kuya G, og sa tanang Surigao noon. Hilabi na sa mga taga-Barangay Sayak. Shout out po with family watching here from Imos, Cavite. Salamat, Kuya G. God bless sa aton tanan. Salamat sa po. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, Senador Manny Pacquiao, misulat kay US President Joe Biden. Napugos na si Senador Manny Pacquiao nga mosulat ngadto na kang US President Joe Biden kini tungod na sa kahinay sa mga delivery sa mga COVID-19 vaccines sa atong nasod. Sumala pa sa senador nga nakikoordinar kini kang Philippine Ambassador to US Jose Romualdez ingon nga sa pagpadala sa maong sulat. Kinsister sa senador nga posibleng makatabang ang iyang lakang o mahatagan kita nga mapasayo ang pag-deliver sa mga bakuna kontra COVID-19. Sumala pa niini nga wala niya gipangunahan ang Pangulo, gusto lamang niini nga makatabang aron na ma-deliver dayon ang mga bakuna o mas mapaayo pa ang tubag sa gobyerno batok na sa pandemya.
Mao na ang latest updates karon mga kasyargaw. Dito na sa kauluhan karon. Good morning Ma'am Jacqueline Gonzales Pobe. Salamat Ma'am Jacqueline. Good morning kanimo dina. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato, balita sa gawa sa nasod, tabang gikan na sa international community sa India, miabot na. Miabot na sa India ang dugang nga tabang gikan sa international community aron mapugnan ang pagsaka sa ihap sa mga napatay tungod na sa COVID-19. Sunod kini sa human nga maitala ang pinakabagong record nga 3,689 nga ihap sa mga nangamatay sa India sulod sa usa ka adlaw o kapin 400,000 nga bagong kaso sa coronavirus. Sumala pa sa report nga 120 ventilators ang miabot sa India gikan na sa Germany human ang maong insidente. Nasairan nga gihulagway ni Ambassador Walter Lindner ang sitwasyon nga kulang gayod sa oxygen ang maong lugar. Una na usab nga nagpadala og oxygen concentrators o ventilators ang Amerika, Russia o United Kingdom kundiin usa ka grupo sa mga doktor niini ang migahin og long distance telemedicine aron matabangan ang mga Indian doctors. Mas gipaingpit pa sa India ang ilang pagpabakuna karon. Good morning Kuya G, pag-greet happy birthday. Happy birthday Ma'am Ande Escargues. Happy birthday po kanimo din na. Salamat po sa pagtutok din na sa tong programa. Happy birthday. Asa man ang kaon. Sa tanang nag-birthday, asa man ang kaon karon. Good morning po, mayong buntag mga kasyargaw. Ipanawagan usab mga kasyargaw dinhi na sa atong isla sa Siargao nga ang tanang gustong magpabakuna magpalista na lang o magpalista sa inyong nagkadaiyang RHU mga kasyargaw para na mahilikay kita sa COVID-19 matakdan og maprotektaran nato ang atong mga pamilya na sa mga adunay mga comorbidities mga kasyargaw. Good morning po, shout out from Barangay Consolacion Pilar. Gikan na ka Ma'am Flora Salbaloza Nombrera. Salamat po. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Andy Carge. Salamat Ma'am Andy. Good morning kanimo din na. O ka Ma'am Flora Nombrera. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw ang atong COVID-19 updates sa tibuok nasod Pilipinas. Ang nasod Pilipinas mga kasyargaw aduna nay kinatibuk ang 1,062,225 ka COVID-19 cases. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 7,255 ka buok og ang active cases karon 69,466. Samtang mga kasyargaw, ang naka-recover anala sa 975,234. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 17,525. Mga kasyargaw, mga na latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 sa atong tibuok nasod Pilipinas. Good morning Kuya Jeep og tanang Siargao non. Greet ako sa akong bana na si Lodicito Egos og akong anak diha na sa Siana og traffic enforcer diha na sa Mainit. Salamat, God bless gikan kan Cherry Ann Egos. Salamat Ma'am Cherry Ann. Good morning kanimo dinha. Shout out po sa tanang taga Mainit. Salamat po mga taga Mainit. Salamat po sa inyong pagsuporta. Salamat po. Happy viewing po sa tanan. Salamat mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dini na sa itong programa Siargao TV News para napagkatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga ngayon nato masayran dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok kalibutan mga kasyargaw. Good morning po og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Apas nga comment, Kuya G, good morning, pa-shoutout sa aking mga kabarangay nya diha sa Mabini, Kagjanaw, Dinagat Island, gikan na kang Sir Ven
Jimena. Salamat Sir Ven, good morning kanimo din na. Magandang umaga. Kini nyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag kanatong tanan. #Siargao TV.